naanata sa chapter 23, no? Kay mao ni siya hustisya og kaangayan. Okay, sa verse 1. Ayaw ka mo pagsulti og tinumo-tumo nga taho. Ayaw pakig-abin sa taong sad-an pinaagi sa pagsaksig bakak. Ayaw ka mo pagpahiuyon sa kadaghanan sa pagbuhat og dautan ug ayaw pagsaksi sukwahi sa hustisya aron lamang sa pagpahimuot sa kadaghanan. Ayaw ka mo pagpakitag dili makatarungang pagdapig sa kabos kon husayon siya. Kon makit-an ninyo ang nakabuhi nga baka o asno sa inyong kaaway, dad-a kini balik kaniya. Amen, no? So, kung nakay makit-an nga kanang hayop gikan sa gikan sa imong kaaway, no? Dad-a kini balik kaniya. 5. Kung ang asno sa nagdumot kanimo natumba tungod sa kabug-at sa karga niini, ayaw siyag pasagdi. Tabangi hinuon siya sa pagpatindog niini. Verse 6. Ayaw hikayi ug hustisya ang mga kabos diha sa hukmanan. Likayi ang pagpamasangil. Ayaw patya ang tao nga dili sad-an, kay silutan ko ang tao nga maghimo niining daotang buhat. Ayaw kamo pagdawat og suborno, kay ang suborno makaguba or makabuta sa mga tao nga anaa sa katungdanan ug makatuis sa katarungan ni adtong dili sad-an. Dili jud na maayo ng under the table bitaw ka para tagaan kag kanang pabor, no? Dili na siya maayo. Biblically giingon jud na sa Ginoo, no? Kay makabuta siya sa mga tao nga anaa sa katungdanan ug makatuis sa katarungan ni adtong dili sad-an. Tinuod man na, di ba? Sa to mga experience, di ba, daghan, no? Kung ikaw Kristohanon, dili gyud ta na mohimo, no? Amen. Verse 9. Ayaw palabi-labihi ang usa ka langyaw. Nasayod kamo sa bation sa usa ka langyaw tungod kay kamo mga langyaw man usab didto sa Ehipto. Verse 10, no? Ang ikapito nga tuig o ang ikapito nga adlaw. Okay, verse 10. Sulod sa unom ka tuig, tamni ninyo ang inyong yuta ug aniha ang abot niini. Apan, verse 11, pagpahulaya kini sa ikapito nga tuig ug ayaw aniha ang bisan unsa nga motubo niini. Aron nga ang mga kabos kaninyo makakaon sa mga tanom nga motubo niini ug ang mga ihalas nga mananap makapahimulos sa salin niini. Mauusab kini ang buhaton ninyo sa inyong parasan ug mga olibo. Wow. Amen. Pagtrabaho kamo sulod sa unom ka adlaw, apan ayaw pagtrabaho sa ikapito, aron makapahulay ang inyong baka ug asno ug mahibalik ang kabaskog sa inyong mga ulipon ug mga langyaw nga nagtrabaho alang kanimo, no? So igahin gyud ang ikapito ka adlaw nga igpahulay. Verse 13. Pamatiya ang tanan kong gisulti kaninyo ug ayaw pag-ampo ngadto sa ubang mga Dios o maghisgot bisan sa ilang ngalan, no? Dili hisgutan ang ilang mga ngalan. Hallelujah. Oh Jesus, help us Lord. Okay, ang tulo ka dagkong kasaulugan, no? So naay kasaulugan, no, nga kuha ng Ginoo. So verse 14 ingon diri, paghimo og kasaulugan katulo sa usa ka tuig aron pagpasidungog kanako. Tumanan ninyo ang kasaulugan sa pan nga walay patubo. Pan nga walay patubo ang inyong kanon sulod sa pito ka adlaw sa gitagal nga panahon sa bulan sa Abib. Kay sa maong bulan nibiya kamo sa Ehipto. Ang tanan nga moatubang kanako kinahanglan nga magdalag halad. Kinahanglan nga magdalag halad. Hallelujah.
Himuan ninyo ang kasaulugan sa pagpangani pinaagi sa paghalad ninyo sa unang bunga sa inyong gitanom sa kaumahan. Himuan ninyo ang kasaulugan sa mga balong-balong inig katapos sa tuig sa dihang pupuon ninyo ang mga bunga sa inyong kaparasan o kakahuyan. Verse 17, sa tulo kahigayon matag tuig ang tanan ninyong mga lalaki muatubang kanako ang inyong Ginoo nga Dios. Amen. Verse 18, ayaw kamo paggamit og pan nga may patubo sa dihang maghalad kamo kanako, mga mananap nga sunugon. Okay, ayaw pagsalin og tambok sa mananap hangtod sa bungtag. 13, dadaan ninyo sa balay sa Ginoo nga inyong Dios ang labing maayo sa unang ani gikan sa inyong kaumahan. Okay, unang ani gikan sa inyong kaumahan. No? Dadaan ninyo sa balay sa Ginoo nga inyong Dios ang labing maayo, no? Labing maayo sa unang ani gikan sa inyong kaumahan. So iya na sa Dios, no? Ang labing maayo imong ipupuon. Okay. Ayaw ninyo lutua ang nating karniro o nating kanding sa gatas sa inahan ni ini. Okay. Verse 20. Mga saad o mga pahimangno. Okay. 20. Paanhaon ko ang usa ka anghel aron maguna o manalipod kaninyo diha sa dalan o magdala kaninyo ngadto sa dapit nga akong giandam. 21, pamati kamo kaniya ug tumana ang iyang isulti. Ayaw kamo pagsupak kaniya kay ako mao ang nagsugo kaniya ug dili niya pasayloon ang musupak kaniya. Apan kon mamati kamo kaniya ug buhaton ninyo ang akong isugo kaninyo, makigbatok ako sa mga nakigbatok kaninyo. Og makig-atbang ako sa mga nakig-atbang kaninyo. Amen. Maguna kaninyo ang akong anghel o giyahan kamo niya ngadto sa yuta sa mga Amerihanon, Hitihanon, Perisihanon, Kanaanon, Hibihanon, Jebusihanon o laglagon ko sila. 24. Ayaw kamo pagyukbo o pagsimba sa ilang mga Diyos-Diyos ug ayaw ninyo sunda ang mga buhat ni ining mga tawhana. Laglagan ninyo sa hingpit ang ilang mga Diyos-Diyos ug gub-a ang ilang sagradong mga haligi. Simbaha ako ninyo nga inyong Dios ug hatagan ko kamog pagkaon ug tubig ug ayuhon ko ang tanan ninyong mga sakit. Thank you, Lord. Sa inyong nasod walay babay nga makuhaan sa iyang gisabak ug ang tanan makawaton og anak. Amen. Hatagan ko kamog taas nga kinabuhi. 27. Himuon ko nga mga hadlok kanako ang mga tawo nga musukol kaninyo. Libogon ko ang mga tawo nga makig-away kaninyo og pasibugon ko ang tanan ninyong mga kaaway. Sa dili pa kamo moabot, lisangon ko sila pinaagi sa mga putyukan ug abugon ko palayo kaninyo ang mga Hibihanon ug mga Kanaanhon ug ang mga Hitihanon. Dili ko sila abugon sulod lamang sa usa ka tuig aron dili kawad-ag tawo ang maong yuta ug mamiligro kamo tungod sa pagdaghan sa ihalas nga mga mananap. Abugon ko sila sa hinay-hinay hangtod nga mudaghan na kamo ug makapanag-iya sa yuta. Himuon ko nga ang utlanan sa inyong mga yuta muabot gikan sa dagat nga pula hangtod sa dagat sa Mediteraneo ug gikan sa kamingawan hangtod sa suba sa Euphrates. Hatagan ko kamo gahom sa pagbuntog sa mga mulupyo sa maong yuta ug abugon ninyo sila. Verse 32. Ayaw kamo paghimog kasabutan uban kanila og sa ilang mga Dios-Dios.
Ayaw sila papuy-a sa inyong nasod aron nga dili sila mag-angin kaninyo sa pagpakasala batok kanako. Malaglag gayud kamo kon mag-alagad kamo sa ilang mga Diyos. Hallelujah. Chapter 24, no? Ato aning kay murag lami ang gilig-on ang kasabutan. So, ang Ginoo magalig-on sa iyang kasabutan, no? Chapter 24. Ang Ginoo miingon kang Moises, tungas nga ri kanako sa bukid kauban si Aaron, ni Nadab ug ni Abiho, uban sa 70 ka kadagkuan sa Israel, og simba kamo kanako samtang atua pa kamo sa layo. Ikaw lamang ug walay lain sa imong mga kauban ang makaduol kanako. Ang katawhan dili makauban kanimo. Verse 3, busa giadto ni Moises ang katawhan o gisuginlan sa tanan nga gisugo sa Ginoo. Ang tibuok Israel nagdungan pagtubag, buhaton namo ang tanan nga gisulti sa Ginoo. Verse 4, gisulat ni Moises ang tanan nga gisugo sa Ginoo. Unya sayo kaayo sa buntag sa pagkasunod adlaw, nagtukod siyag halaran sa tiilan sa bukid. Nagbutang siyag 12 ka dagkong bato nga handumanan alang sa 12 ka banay sa Israel. Verse 5, unya nagsugo siyag mga batan-ong lalaki aron paghimog mga halad nga sunugon og pag-ihaw og mga turong baka aron ihalad sa Ginoo alang sa usa ka halad sa pakigdait. Verse 6, unya gikuha ni Moises ang katunga sa dugo o gisulod sa mga planggana. Hallelujah. Planggana, no? Gisulod sa planggana. Ang katunga gisablig niya sa halaran. Unya gikuha niya ang basahon sa kasabutan o gikusog niya kini pagbasa ngadto sa katawhan og sila miingon, tumanon namo ang tanang gisugo sa Ginoo ug sundon namo siya. Okay, so verse 8, unya gikuha ni Moises ang dugo o gisablig ngadto sa katawhan. Siya miingon, mao kini ang dugo nga naglig-on sa kasabutan nga gihimo sa Ginoo uban kanato sa paghatag niya niining tanang mga sugo. Si Moises, si Aaron, si Nadab ug si Abiho uban sa 70 ka kadagkuan sa Israel mitungas sa bukid ug nakita nila ang Dios sa Israel. Sa iyang tiilan nakita nila ang daw sa Fero nga dalan nga sama kahayag sa langit. Wow, hallelujah. Kahayag sama sa langit. Dalan nga sama sa langit. Okay, verse 11, wala niya unsaa ang mga kadagkuan sa Israel. Nakita nila ang Dios ug unya nangaon sila og nanginom. Okay, verse 12, si Moises didto sa bukid sa Sinai, no? Ang Ginoo miingon kang Moises, tungas nga ri kanako sa bukid og pabilin diri. Ihatag ko kanimo ang mga papan nga bato nga akong gisulatan sa tanang mga balaod aron itudlo sa katawhan. So, diri pa gikuan isulat sa Ginoo sa bato, no? Papan sa bato. Si Moises nangandam uban sa iyang pangabaga nga si Jose ug mitungas si Moises sa bukid sa Dios. Mitungas si Moises sa bukid sa Dios. Giingnan ni Moises ang mga kadagkuan. Paghulat kamo dinhi hangtod nga makabalik ako or mahibalik kami. Sorry. Aniyo ban kaninyo si Aaron og si Hor. Kung kamo may kasungian, dangop kamo kanila. Okay, verse 15. Mitungas si Moises sa bukid ug ang panganod mitabon sa bukid. Wow. Pag-adto ni Moises gitabonan din sa Ginoo ang bukid ug panganod, no? Moto ang presensya sa Ginoo, panganod. Wow. Unya ang himaya sa Ginoo mikunsad sa bukid sa Sinai ug sulod sa 6 ka adlaw naputos sa panganod ang bukid.
Unya sa ikapito nga adlaw gikan sa taliwala sa panganod ang Ginoo mitawag kang Moises. Nakita sa mga Israelita nga ang himaya sa Ginoo daw kalayo nga nagdilaab sa tumoy sa bukid, no? Daw kalayo nga nagdilaab sa tumoy sa bukid. Misuot si Moises. Misuot si Moises sa panganod ngadto sa tumoy sa bukid. Nagpabilin siya didto sulod sa 40 ka adlaw o 40 ka gabi. Hallelujah. Okay, mao to ang chapter 24. O lami nga to ning tiwason 25. Okay, so atong karong panahon na murag napakoy time. So to ang tiwason, no? Chapter 25. Mga halad alang sa balaang tulda. Okay. Ang Ginoo miingon kang Moises, sultihi ang mga Israelita sa paghimog halad alang kanako. Ikaw maoy mudawat sa mga halad nga buot nilang ihatag. Mao kini ang mga halad nga imong dawaton: bulawan, plata, bronse, dinala nga asul, tapol og pula, pino nga lino, panapton nga hinimo gikan sa balhibo sa kanding. Balhibo sa kanding. Panit sa laki nga karnero, panit sa kanding, kahoy nga akasya, lana alang sa suga, mga pahumot sa lanang igdidihog, og sa humot nga insenso. Alahas nga kornalina, ug ubang mga alahas nga idayan-dayan sa ipad sa Pangulong Pari, ug diha sa tabon sa iyang dughan. Pahimua sila alang kanako og usa ka balaang tulda aron mopuyo ako tipon kanila. Himua ninyo kini og ang tanang ang tanang kahimayaan niini kahimanan. Hallelujah. Sorry. Kaya itong usbon, no? Pahimua sila alang kanako og usa ka balaang tulda aron mopuyo ako tipon kanila, no, sa mga Israelite. Verse 9, himuan ninyo kini og ang tanang kahimanan niini sumala sa sumbanan nga ipakita ko kanimo. Okay, ang sudlanan sa kasabutan. Okay, verse 10, pahimua silag sudlanan gigamit ang kahoy nga akasya nga 114 ka sentimetros ang gitas-on, og 68 ka sentimetros ang gilapdon, og 68 ka sentimetros ang gihabugon. Okay. Verse 11, sapawin ninyo lunsayng bulawan ang gawas, og ang sulod niini, og ribitihig bulawan ang mga kilid libot niini. Himui kinig upat ka argolya nga bulawan nga gunitanan. Itaod kini sa upat ka tiil nga sa ato pa duha ka argolya sa matag kilid. Paghimog yayungan nga kahoyng akasya og sapawi kinig bulawan. Ibalhog ang mga yayungan ngadto sa mga argolya nga maoy gunitanan sa isig ka eskina sa sudlanan. Verse 15, ibilin diha sa mga argolya ang mga yayungan ug ayaw kini kuhaa. 16, isulod sa sudlanan ang ihatag ko kanimo nga duha ka papan nga bato nga gisulatan sa mga bato o sa mga balaod. Sorry, no? So, ingon diri isulod sa sudlanan ang ihatag ko kanimo nga duha ka papan nga bato nga gisulatan sa mga balaod. 17, paghimog tabon sa sudlanan ginamit ang lunsayng bulawan. 114 ka sentimetros ang gitas-on niini og 68 ka sentimetros ang gilapdon. Okay, 18, sa isig ka tumoy sa tabon sa sudlanan paghimog duha ka kirubin nga sinalsal nga bulawan. Usa sa isig katumoy niini,
himua ang mga kirubin nga unay gayud sa tabon. Kinahanglan, verse 20, kinahanglan nga ang mga kirubin magbukhad sa ilang mga pako aron mapandungan sa ilang pako ang tabon. At bangay sila nga magtan-aw sa tabon. Isulod sa sudlanan ang duha ka papan nga bato ug taboni ang sudlanan. 22, makikita ako kaninyo didto sa tunga-tunga sa duha ka kirubin nga naa sa ibabaw sa sudlanan. Ihatag ko kaninyo ang tanan kong mga sugo alang sa katawan sa Israel. Okay, verse 23. Okay, ang lamisa alang sa pan nga gihalad ngadto sa Dios. Verse 23, paghimog lamesa ginamit ang kahoy akasya. Okay, 91 ka sentimetros ang gitas-on niini. 46 ka sentimetros ang gilapdon og 68 ka sentimetro ang gihabugon. Sa pawi kinig lunsay bulawan og ribitihig bulawan ang mga kilid libot niini. 25, butangig tabla ang may gilapdon nga 75 ka milimetros libot sa daplin niini og ribitihi kinig bulawan. Himoi kinig upat ka argolya nga bulawan nga gunitanan og ibutang kini sa upat ka eskina nga nahimutangan. Okay, sa tiil nahimutangan sa tiil sa lamisa. Okay, so verse 27. Hallelujah. Ang mga argolya nga mao'y balhugan sa mga yayungan kinahanglang ibutang duol sa ribite. Okay. Paghimog yayungan nga akasya og sa pawig bulawan. Paghimog mga plato, mga tasa, mga tibod ug mga panaksan nga mao'y gamiton alang sa hinalad nga ilimnon. Kinahanglan nga kining tanan lunsayng bulawan. Okay, 30, kinahanglang ibutang ang lamesa atubangan sa sudlanan sa kasabutan og butangi kini kanunay sa pan nga gihalad kanako. Okay, 31, ang butanganan og suga, no? Okay, 31, verse 31. Paghimog bulawan, butanganan. Paghimog butanganan og suga, gigamit ang lunsayng bulawan. Himua ang pagpatindugan og ang lawas niini gikan sa sinalsal nga bulawan. Ang mga dayan-dayan nga bulak, lakip ang mga gihay og bios, himua nga unay niini. No? Himua nga unay niini. Verse 32, kinahanglang may unom kasanga nga mutuybo ubay sa mga kilid sa butanganag suga. Tulo kasanga sa matag kilid. Matag usa niining unom kasanga kinahanglan may tulo ka dayan-dayan nga bulak nga murag bulak sa almendras. Okay. 34, ang butanganag suga kinahanglan may upat ka bulak nga dayan-dayanan nga murag bulak sa almendras uban sa mga biuos ug mga gihay niini. 35, kinahanglan may usa ka biuos sa matag tulo ka sanga. Ang mga biuos ug mga sanga unay sa butanganag suga ug ang tibuok nga butanganag suga sinalsal nga bulawan. 37, paghimog pito ka lamparahan alang sa butanganag suga ug itaod kini aron modan-ag ngadto sa atubangan. Paghimo usab og mga kumpit niini og mga sanggaanan nga lansayng bulawan.
lunsayng bulawan nga 35 ka kilo ang gamita sa paghimog butanganag suga ug sa tanang kahimanan niini. Himuha gayud kini sumala sa sumbanan nga gipakita ko kanimo didto sa ibabaw sa bukid. Amen. Amen. So mao kadto ang last nga chapter atong basa karon, no? Chapter 25. Thank you kayo igsuon hangtod karon na apaka diha ang Ginoo magapanalangin kanimo hangtod sa hangtod. Og hopefully magkita na pud ta sunod higayon. So thank you kayo igsuon, dalaygon ng Dios sa walay katapusan. Ikaw og ako anak ta sa Dios ug wala tay angay kahadlukan kay siya atong kauban. In Jesus name. So hangtod sa sunod nga higayon, igsuon kita-kits na usab. Salamat kaayo.